Mga locators sa MEPZ miapilar kang Mayor Trabaho aron padayon silang maka-operate sa Mactan Economic Zone. Kon MEPZ, si Luan Merondina sa report. Gitigom kagahapon ni Mayor Trabaho ang mga representante sa mga locators sa Mactan Economic Zone. Closed door ang meeting ug may pahibaw ang mayor atol sa presscon nga lakip ang operasyon sa Mactan Economic Zone sa posibleng temporaryong mapahunong ang operasyon atol sa pagpatuman sa Enhanced Community Quarantine Lukup Dakbayan sugod sa tungang gabii sa Marso 29. Apan sa telephone interview sa Vice President sa MEPZ kon Mactan Export Processing Zone Chamber of Exporters and Manufacturers, gipahibaw ni ini nga miapilar sila ngadto sa mayor nga unta makapadayon sa operasyon ang mga locators. Matod ni Briones, may mga locators man nga andam nga mutuman sa lagda sama sa paghatag sa kompanya og masakyan og temporaryong kapuy-an sa mga trabahante og pagpatuman og social distancing sulod sa ilang factory. What we just need today is to document and formalize what we should follow in Lapu-lapu. Hayan, kung ipatuman gayud sa dakbayan, ang temporaryong pagpahunong sa ilang operasyon moabot sa 1,200,000 ka mga trabahante sa Mactan Economic Zone 1 sa Pusok ug sa MEPZ 2 sa Cebu Light Industrial Park sa Barangay Basak ang maapektuhan. Malaumon hinuon si Briones nga paminawon sa mayor ang ilang hangyo. We have to operate because our customers all over the world are operating, even customers who are in severe lockdown situations like Italy, like the US, or like Korea. Uban ni Philip Patricio, Luan Merondina, Balitang Bisdak.